Nga di kayo. Ganyan timing. Kuan din ka lang. Birthday ang gahapon pa. Oo. Nya ang karon may Dual nature din. Pangilan daw. Ang gahapon kay siya. Ilang pwede lang. Kapila mo Ben. Kapila mo. 6. 6. Hallelujah. Let's pray for siyan. Hallelujah. Itong itaas atong kamot no patulong sa mga bata. Let's pray even though kagahapon pa yung birthday. Apan dako kini kay muan ang atong prayer mga kinsunan alang sa maong celebrate. Makagagahom og dalaygon ng mga Dios. We are so glad of God tonight. Hallelujah. Ganiya kami Ginoo ni maong nadapit panimalay Ginoo sa Lalino family. We celebrate, Lord, a belated birthday of God sa maong bata nila. Ila o God nga youngest, Lord, si Zian. Sa iya Ginoo tulo ka katuigan o kasumaran Ginoo sa iyang adlaw nga natawhan. Masayod kami Ginoo nga akong kalipay, bisan pa ginit mong magtiayon. Brother Ruben, Sister Ann, ini mga bata, Lord, nakita namo Ginoo nga di nagtubo siya Ginoo nga naa Ginoo sa kahinsog. Kapiskay sa panglawas, Lord, bisan pa dunay mga balatian nga ning agi, ning takboy Ginoo sa lawas sa bata. Hallelujah, glory to God. Pan Lord, ikaw Dios naga tipig o nagaamping Ginoo kang siyan. Hangtod nakaabot sa Ginoo ning ikatulong kasumaran sa adlaw nga natawhan amahan. Niya kami Ginoo imong mga katawhan. Hallelujah, praise God sa iglesia Ginoo sa Naga. Hallelujah, kami nagaduyog. Hallelujah sa kalipay, labaw sa tanan sa mga pagampo. Hallelujah nga kining mga bata Ginoo, hallelujah padayon ka nga magabuhog kaniya sa daghang nga katuigan, kinabuhi o Dios, maayong panglawas, proteksyon Ginoo, kaalam o kahibalo. Hallelujah. Ikaw Dios magapatubo Ginoo sa mga bata nga naa sa kahadlok kanimo, pagpangalagad kanimo Dios nga mahimo siyang panalangin. Hallelujah sa iyang mga ginikanan. Panalangin Ginoo sa imong iglesia, mahimo siyang panalangin sa iyang mga kababata. Hallelujah, hangtod Ginoo sa iyang sulod Ginoo, pag-engage ka God sa iyang pag-eskwela. Hallelujah, and we are praying Lord, ikaw magatabon kaniya sa mga miling dugo o magaputos kaniya Ginoo sa imong gahom nga walay ni bisan kinsa Ginoo nga mga taong dautan, mga espiritong dautan, mga balatian, mga disgrasya Ginoo, mga kagaw sa balatian. Hallelujah, dili makahimo og God sa pagdaot, pagdagmal sa kinabuhi Lord. Hallelujah, ni siyan. Salamat Lord God sa imong pagpanalangin. Salamat Lord God sa imong Ginoong gahom. Salamat sa imong presensya o bisan pa Ginoong kalipay. Hallelujah, ang pagkamatarong o bisan pang gugma Ginoo may magapatigbabaw kanunay sa among makinabuhi labaw sa tanan sa adlaw na tawhan ni siyan. To God be all the praises and glory and honor God. Hallelujah, belongs to you. Mao na sab Lord. Hallelujah, duyog Lord God ining mao Ginoo nga selebrasyon. Mao kini o God ang wedding anniversary, O Lord. Hallelujah, sa mga magtiayon. Brother Ruben, Sister Ann, Lalino, Lord. Hallelujah, dako nilang kalipay, amahan. Hallelujah, bisan pa Ginoo silang panag-uban. Ikaw, Dios, padayon nga nagagabay kanila, padayon ka nagapanguna kanila, gikan sa ila, Ginoo, nga pagkahiusa diha, Ginoo, sa kaminyoon, sa kasal sa kaminyoon. Hangtod karon, O Dios. Hallelujah, mong gihatagan sila, gihagasahan nimo sila, Ginoo, sa duha, Ginoo, ka mga gasa sa mga bata, Lord. Hallelujah, glory to God. Si Clingy o si Sian, O Lord God. Padayon ka God, magapanalangin kanila, bisan pa sa tanang buhat sa ilang mga kamot. Ingon nga among nakita, O Diyos, ang imong pagpanalangin kanila, Ginoo. Hallelujah, nga walay puas, Lord. Hallelujah, imo silang giproteksyonan, imo silang gigiyahan, gihatagan, Ginoo. Sa dugang pangkaalam mo kay Balog, bisan pa, O God, sa padayon nilang pagtikad. Hallelujah, sa ilang panginabuhian, O Diyos. Hallelujah, padayon ka, O Diyos, magasupply sa ilang mga pagpanginahanglan o magapauso ang Ginoo sa tanang buhat sa ilang mga kamot, bisan pa Ginoo sa ilang negosyo, sa ilang Ginoong establishment, O God, sa barbershop, Lord, nga nasugda namahan. Hallelujah, ikaw magapalambo ni Ana, Lord. Hallelujah, dili lamang, O Diyos, usa, dili lamang duha, apan O God, ikaw Diyos may kagahom sa pagpadaghan, pag-multiply, Ginoo. Hallelujah, sa mga panalangin. Hallelujah, sa ilang Ginoo nga napundar, Ginoo nga panginabuhian. Dalaygon ka, O Diyos, walay katapusan sa gihapon. Padayon ka, O God, hallelujah, magapanguna kanila, Ginoo. Padayon ka magagamit kanila, O Diyos, Brother Ruben, Sister Ann, isa pa Ginoo sa imong kahimayaan, sa imong buluhaton. Hallelujah, glory to God. Ingon nga ikaw, naggamit na kanila, O Diyos, bisan pa Ginoo sa ministry, O God. Hallelujah, sa gihapon padayon ka nga magadihog sa ilang mga kinabuhi,
Padahil ka maghahatag kanilang kaalam o kahibalo, O Diyos, bisan Panginoon sa pagmanid samahan, hallelujah, sa tibok nila nga panimalay. Hallelujah, dalaygon ka, O God, sa walay katapusan, nga ang panalangin, ang kalinaw, ang pakigdait, o ang gugma, Ginoo, hallelujah, ang pagkamatarong, O Diyos, hallelujah, mga hari kanunay sa ilang mga kinabuhi. Hallelujah, sa musunod pag Ginoo nga mga kapanahunan katuigan, O Diyos, hallelujah, among mga panangampo o mga panghinaot amahan, hallelujah, iban sa imong panabang, O Diyos, hallelujah, ang pag-uswag o ang panalangin, Ginoo, magadagaya kanunay sa ilang mga sabakan. Dalaygon ka, O Diyos, walay katapusan, and we are so glad, hallelujah, kalipay na mo ganyan ang duyog, Lord, bisan pa, Ginoo, sa adlaw na tawhan silang anak, o bisan pa, Ginoo, sa ilang wedding anniversary, Ginoo, niining adlaw karon, O God, hallelujah, amo ikang gipasalamatan o among gipronounce, Lord God, ang padayon nimo, Ginoo, nga pagbindisyon sa ilang mga kinabuhi, at agan mo pa sila, Ginoo, sa daghan pa, O God, hallelujah, nga panalangin, O God, labaw, Ginoo, sa tanan dugang pa, Ginoo, nga anak, Lord, hallelujah, praise God, hallelujah, alang, Ginoo, sa dugang nga panalangin sa ilang magtiayon, O Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan, amo ikang gipasalamatan bisan pa, Ginoo, nining pagkaon teron kay ilang giandam, Ginoo, alang sa among pisikal, ikaw magahinlo nini, hallelujah, magakuha sa tanan, O God, nga dili maayong sangkap, Ginoo, nga sulod kini sa among lawas, nga makahatag, Lord, o kabasko, kapiskay, hallelujah, sustansya, Ginoo, sa among panglawas, nga magamit namo, Ginoo, diha sa pag-alagad kanimo. Hallelujah, dagaya nga panalangin, hallelujah, i-multiply kayo, O Diyos, ka magabalos, Ginoo, sa panalangin tilo-tilo sa ilang mga sabakan. Amo ikang gipasalamatan o nga mo kini pagadawaton o banang kalipay. Hallelujah. Praise God, sa pagduyog, Ginoo, sa mga kalipay o sa Ginoo sa magtiayon. Hallelujah, Lalino family. To God be all the praises and glory and honor, thanksgiving. Hallelujah, as we pronounce the victory and the breakthrough, Lord, hallelujah, upon this house, hallelujah, Lalino family. In Jesus' mighty name we pray. Amen.